nakasulod. Oh, God! Uy, automatic sa likod! Automatic sa likod! Oh, wawa na! Uy, balik sa likod! Sa likod! Sa likod! Uy, mana! Mana! Sa likod! Alin mo kaon! Sila pwede mo kaon! Oh, laki! Likod! Likod! Oh! Oh, next! Uy, isa ka muli! Na, nahulog na kami. Sitigin-gin na si Kaon. Wala dami. Ah, wala. Uy, ito na nakakuhan. Uy, okay. Nanaunsa man ni sila, oy. Balik-balik manguta. Pag nakatindog ko, then wala pa'y nakatindog, mukhaon pa, mutiwas. Balik ko sa kanila. Na, mahulog na yung card ron. Oh, wala pa yung nakapuli ni card. Ihurot na ni card. Oh, wala na. Okay na. Basta na yun na makatindog, muhawa na dito mukhaon. Wala pa, wala pa. Saan mo ba binuang, Bi? Wala, yaya. Lingkore ate Ami, kaya wala pa nakatindog. Lingkore, lingkore. Ay, hawa ka, hawa ka. Kuya, ayaw po niyo lamun-lamun na? Lawagin katindog si Budoy. May sa di Ami, kasi katindog. Wah, wana. Bukoy na pod. Seryoso lagi, Mas. Seryoso. Kaon sa pinapil, imo kaon. Ayaw kaon lang. O, next!
Barto kayo, GT mas, GT ko bilig niya. Ay, ulit. Okay, okay, ulit next. Sige. O sige, GT na po. Next. Tapos na lang. Last, last.